itugyan lang kaniya. Ayaw lang yung kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalanta. Kagahapon mo tamis nga handumo, nga si Jesus kanimo miuno. Bisan pa sa mga walo sa kamatayon, isa pang ikaw nga sa iyang bukton. Sa iyang bukton ko pilang yun ang kamot niya, o gayaw pagbiya. Ang kasing-kasing mo itugyan lang kaniya. Ayaw lang yung kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalanta. Ang mga higayon nga imong naangkon, kinigilatin lang sa panahon. Kayang huwag mawala gayoy kasiguruhan, apan si Jesus anaa sa imong kiliran. Kupilang yun ang kamot niya, o gayaw pagbiya. Ang kasing-kasing mo itugyan lang kaniya. Ayaw lang yung kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalanta. Kupilang yun ang kamot niya, o gayaw pagbiya. Ang kasing-kasing mo itugyan lang kaniya. Ayaw lang yung kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalanta. Kay siya kanunay kanimo nagalanta. Kay siya kanunay kanimo nagalanta. Yes, siya kanunay magalantaw ka nato. Kuptan lang yun nato ang iyang mga kamot igsuon, tungod kay adunay assurance of salvation kung kanunay nato siyang kuptan, tuuhan ug labaw sa tanan saligan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan ug maay akong among buhing paghandom nga magkita unya ta didto sa langit. Yes. And if you're blessed, don't forget to click the button below, click the like, share, comment at subscribe. God bless us all.